can't remember when you were there. When I Ug karon mga higala, niyang laing sumpay ning atong sugilanon. Mibali ko tungod nimo. thing there is, can't imagine anything we've missed. Can't imagine anything the two of us can't do. Through the years, you've never let me down. You've turned my life around. Pagili akong ganahan. Gusto lagi dahil ka mo kiss na ako. Di adik ha? Ikaw? Ay lang pagpindog. Aabi ni mo. Ako yung gilisan kinanggoyan. Aron ko makahuna-una ko sa pag-anhi. Doon na kay kalingkuran. O kahigaan. Mula ka na ko. Kadito. Buhi akong kamot. Dili ko maghilapot mo. Pero ayaw ko biyan. Abi ni mo. May dabay kong pagkaon. Nahinumdum ka sa kinaham na tong pagkaon kiniadto. Indo ang munggos o prito nga isda. Muna akong dakaran. Busog ko. Sa dihang akong nakita ang gipangita na kong tinuno ang munggos o kining piriritong isda. Nahinumdum ko nimo. Ingon man kinidapita. Di ba? Atong danon din ang paborito na itong pagkaon. O bagsaw itong luha. Magkinamot ka nito sa pagpangaon. Nahinumdum ka. Ato na ko. Please, Glenn. At agi ko'y kayo na upahinumdum sa matamis na itong gugma kaya ito. Saway kamatayan itong masaat. Kinsa ka man yun. Ako si Primo. Kaniadto, Primo Guevara ang akungan. Maunag nga na ang nabutang punta sa itong marriage contract. Pero sa diyang napakatao ko pag-usap, nausap na ako ang dito. Hiduna naman ko'y mabag kong ginikanan. Ako karon mausip Primo Mirasol. O niya ata magkiskot bahay na na. Mga ano na ta, kay gigutom na ko. Wa ba yagi ko mutuo sa imong karong gisulti. Glenn, bahala na pick up to. Basta mga unsa ta, ha? Modi nga. Pumanpusta ang pagkaon, dinhi ko madiritso. Gituyo ginis kay gayunan. Kay, maabutan ko ikaw dinhi. Nga magkasakit balik. Busog lagi ko. Bahala nagbusog ka. Tanawa na ang akong gina. Nagasiguro ko nga magkagusto ka ini. Kadiyot ha? Kadiyot, magkuha kong laing bangko nga mahimo na itong kalingkuran o kabutan nun sa atong pagkaon. Nga na bang ipamugos ng kunimo nga ikaw si Primo ang akong labi? Mga ano na to, please. Labi. Ayaw lagi kong tawag labi. Sige na, Glenn. Sige na, magsawsa ta. Nakasiguro ko nga ganahan ka sa atong magkaon karon. Naibaw ko, nag-uol ka tungod sa paglarga ni Misty. Kadita, magkuha ko kalingkuran na to, ha? Nganong hangtod sa paborito na kong sudan. Iya mga hibawan. Glenn, niya na iduha ka bangko nga ako nakuha sa auto. Kining usa atong butangan sa itong pagkaon. Ug kini akong likuran. Samtang ikaw anak ka lingkod sa duyan, okay? Gusto ka kitang duha mo ay magtupad sa duyan? Diya ka lang. Okay. Ari lang ko diri. Sorry ha. Styro mo ay akong kipasulan sa munggos. Ingon man sa kanon. Pamugod ko masayod nga, ni ka na din eh. Giayaw kita nga rin magsubay ang kaagi na mo ni Primo, no? Nga akong labi. Glenn, ako lagi si Primo nga imong labi. Pero unya ka mag-iskot na. Igutom na ikaw. Ako nang giablihan ang styro sa kanon o sa munggos. May gani kay gihangyo na ko ang tindira nga butangan og kutsara ang tinidor. Sige na, kaon na ta. Maayo lang kitang manaymin.
Gawas nga paborito na ako ang tinunoang munggos. Wasab ko makapamaho kanina. Kay giuna na ako ang pagpalarga ni Misty. Aw, so gigutom na gid kay ka. Magkinamot lang tanduhan, ha? Way tubig, oy, aron makapanghinaw ta. Nalimot ka. Doon na may gripo din, Unsa? Dali ko. Atong susihon ko ni apa to. Ug may tubig pa. Ako wa. Doon na may mineral water sa auto. Hain man day ang imo auto. Doon ako gingunong sa unahan. Sa dihang ako nakita ang imong auto. Nahadlo ko nga tingali. Kalit kag pasirit palayo ako. Hindi ka kita nimo sa akong sakit. Dali na. Mahinaw ta sa gripo. Uy, ilang ang akong kamot. Sorry ha. Dali na. Karon ba ko magkakaogbalik sa tinunoang munggos? Wala mo luto sa inyo? Doon ako'y kusinera. Pero usahay, dili ko makaon ang niyang giandam. Tungod sa daghang meeting o imbitasyon. Mao ba? Lahi na gining mo lambo ang atong nasugdang negosyo, no? Abi ni mo, labi ang giregister na ako sa akong housing materials. Ingon man sa akong construction firm. Ayaw pagtuo ha. Nga kay misaw ko di magkaon. Nga kay wa ko ikaw biyai dinhi. Okay na ta. Kanunay gibalik-balik pagpasidaan ako ni mama. Nga di ko ikaw pugson sa pagpatuo nga ako ang imong labi. Kay mo samot lang ang imong pagpalayo nako. Patay na si Primo nga akong labi. Way makapuli sa iyang dapit diri sa akong kasing-kasing. Kana mo itiman Oh, nganong niyaan naman sad ka? Ang imong anak. Tuwa, nagatiman sa iyang gitukod gatindahan. Nganong niyaan naman sad ka? Mangita na sad ka, gubot? Unsa naman lang gining akong naong? Gubot na? Wa kay sa amin sa inyo. Ha? Kundo na kay sa amin pa namin. Og tutuki nagmaayo ang imong naong. Ay, ida sa ninyo eh. Kagwapo na ko niya. Inyo lang sayon nun pagsaway. Bunoy! O, unsa? Ha? Kadiyot, ha? Asam ka. Muadto ko sa guardhouse aron palayason ka din, he. Og dili ka na pabalikon. Ha? Uy, kadiyot. Magsabot. Magsabot. Buhi ko, eh. Kinsa ka na imongan? Ngano nangutan naman ka? Espiya ka? Hindi, oy! Spiya ko taon. Mibalik ko din he aron nga makikigala gyud ko ni Primo. Aw, Primo mo to ingan sa mga anak, no? Den ka man kakuha sa yangan. Unsa ka ba yan taon? Ang di ko kaila nga. Mao man ay pirming litukon ni Miss Kinunsang. Si Premo man kay imong toyo, unya wa man siya. Unsa pa may imong gidugayan din, he. Ha? Kay. Ha? Ay, kay strikta biya ni mo. Uy! Kanang mag-ila-ila nung tabi. Ako swili, ikaw, kinsa man ka, ha? Dili ko interesado sa imong pagkatao. Og daghan kog trabaho, mahimo ba? Mubiya ka na din, he. Oh, bahala ka, ha? Basta ako, gusto kong makikigala ninyo. Dili may makigigala sa mga tao nga wa may makaila. Oy, kadiyot lang, oy! Kadiyot lang! Ano to siya, oy? Makikila-ila naman ang ako niya. Saan din akong tsura di, eh? Naong ni Dracula? Haskang di malasa.
Nganong may tindog ka naman? Mapauli na ko. Gimpul ang ganan ni David ha? Bisag ka nos awa ko hikalinti kang dapit. Mao ni ang mga dumana ni primo nga akong lapo. Atuhan dumanan ni David ha? Di pag-iingnan ka naman ako. Mahimong natig-uban ko ni mo din pero wa na magpasabot nga mituon ako nimo. Di ko. But, please, consider me as your friend. Nga kung magkasulti ng luha, ayaw ko padungga sa mahait ng sinultihan. Sa makairitan mo ito. Ayaw pagbuot. Please. Adto na ko. Di ko ikaw pugso ang labi. Pero, nag-asawa na pa. Nagkasulti. Langit na katualan ako. Kanus na ka mo balik ng pareha sa nahitabo ka. Ay, kanindot sa akong feeling. Murag nag-drive ko ron ibabaw sa langit. Nga naman ka ni. Nindot kayo isyagit na puno sa kalipay. Samtang nangaon ng duha na atong stalker. Murag ang akong labi, ang akong gikaatod. Ang akong gikasama. Ang akong sakot. Oh my God, kadagan ining miss ko. Di ka listed. Hello, anak? Ma, where have you been? Oh, come on, Iha. Angay mo pa ba ka nang ipangutana? Kebaw ka. Busy si Mama. O gituyo sa nako nga mabisi ko, aron dili ko magsige ko na huna nimo. Anyway, kumusta ang inyong banding? Ma, I'm so happy. Aligre kayo, me. Pero wag ko malimot sa pagpanawag nimo aron magkita mo unta ang mga nindot nga mga places nga among naagian. Really? Oh, I should not miss it, Iha. Don't worry, ma. Akong gi-video o gibutang na ko sa imong messenger. Oh, thank you, anak. Because I love you so much, ma. I love you too, anak. I really missed you. Excuse me for now, ma, ha, nga dili sa ti ka ma-miss. I really enjoyed our trip, ma. Don't worry, anak. Just enjoy your trip and your bonding. Tingali dili ka mukaon, ha? Wara pa ko. Iha, bisag dili pa kumukaon sa ato. But with so many meetings and invitation, mapugos gid ko sa pagkaon. I really love it, ma. Ma, happy na mo maabot sa hotel nga among nabook. Bye for now, ma. Okay, Misty. Just enjoy, pero amping yun ha. I love you, my dear Misty. Love you too, ma. Very much. Bye, ma. Oh. Walang si masayod nga enjoy sa kaayo ko. Oh. Kinsa magkakining primo nga mapugsanon nga natugsuot na ako. Kano sa agamausab ang among panagsaw sa kong labi. Murag kong naglutaw sa panganod. Iyon inigid ang akong bation ka ng gikan ning duha sa among lovers lane. May motor nga mikalit o gawa sa skina. Ako siya mabangaan. No!
can't remember when you were there. When I did. Manisgasya kaha si Primo, mga kasama at ani ang laing pang mga sumpay ning atong sugilanon. Mibali ko tungod nimo. Laing dalit ka nato sa RMN Drama. Can't do through the years.